Ay! Ay, mga animal! Matulupad ko! Ay! Ay! Pagdali mo mga kaibigan mo. Pagdali, bakit? Interest mingaw ba? Nadi, bayabasan diri. Tagal ni biyabasan diha lagi na unsa ba mo sa alig ako na unsa man to. Dili wala ato ang yuta diha. Nga nang Tapos tag-iya. Mingawa diri oy basi hingpit kay mga tag-iya diri ba. Basi pusilon ta. Ay mo kadlok pa sanay tag iya kay na ako. Unsay gamit ani akong gi-gym-gym kung mahadlok-hadlok ta. Dato lagi kay na imo. Wala gitaw. Wa man ko Wala magpaab. gitaw. O gani mga awat diha sa kabiyabasan na unsa unsa pa gyud Antud ta. Ay mo kadlok kay na ako. Bantay ka. Kay bahala na mo. Basta Ako ba? Nga dili masakpan kid. Na magsurang-surang diha. Na pumoto na kong agtang. No, bantay bitaw ha. Basta makit-an ta sa tag-iya. Dili. Ikaw na. Ah, dali, dali mo dali. Wala man oy. Ari ulong. Asa bayabas ba? Sino na nalagto? Oh, Pero sa unong lang. pinakbuk. Upat ka buok. Ay sakto upat. Tag usa mo duha ko ah. Ano duha man mo? Kasan? Oh, yag na tag iya mamusil kay ako may tigsagang sa pu, sa balas pusil. Bantay bitaw ha. Oy, maning ikay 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 saka. Ni, di ko oy. Di ko lang kay gamay kay ka. Ano mo sakka na? Daan ra ka ba? Ah, nakoy phobia anang hay. Ikaw lang Berto. Na. Kung ako niyang pasakon, maabot ng tag iya, yag mamusil. So pagsagang nako. Ay, ano po? Ikaw lang Lupin. Nay mamusil. Tanawar na kong bala ba. Ikaw na lang Lupin. Di, di ako. Okay, sakto ra ka sa kuan di aton. Kay kablaka kay ako tigkaon na ikuha. Bantay ka do. Adi, kato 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 upat. O kana upat niya ko ah. Tagsa-tagsa mo nya, duha ko ah. Ihit sa dayon ni Berto ang iya ha. Oo, uwi na lang. Bantay ni mga tatay. Wala man. Ah. Dito ka ng bago? Oh, Sige. Bunot ha, bunot. Wala. Wala. Wala dito. Eh, bulsa dayon. Wala. Eh, dawat, dawat agad to. Inan sa kinanama. Kinanama. Uh-oh. Patay na tag iya. Ay! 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 Animal! Ay! Ay! Rad, rad, rad. Oh my God. Ay! Animal yung tawa na! Ay! Bayaan na sa gitlaan man ako! Sakit na! Ay! Ay! Mga animal! Nasusutan ko! Ay! Ay! Balik ka ba? Kamo de tay pangawat dire sa akong bayabasan ha. Wow, ikaw man nasaktan ako. Sus, pakauwa man lang kang taon day. Ay, kagwapa ni mong babae. Puti kayo. Mangawat ra ka dire og bayabas. Napay Napay pante no, dakuan unsa naman taon ka dayo eh. Kagamay ni mong lawas, napati ni mong dakuan pante. Da, saka-saka pa rin kabayabasan. Oh, Ayun! sultan nimo. Dili na dire. Sa naman yung taon kay? Wala magkipanti. Kanang, sir, sorry kayo, sir. Gago. Wala mangod, sir, kanang, nagbalo lang kami, sir, kanang, naraming gipangita, sir, ba niya? Huwag din naman huwag mayabas. Ah, di na ako bayabas, na dire man babaw gani ha. Ilagi, sir. Unsa naman yung taong ka? Muna resulta nagabagabaan na ka sa imong kakawatan. Da, pag naog sangit pante. O nangita ka sa mga kauban, nagdinagan na ina. Ikaw may nabilin kay nasangit ang pante sanga. Sir, Karon, yan. Wala ka na ko, sir. Promise, Di. di na, di na ako mabalik di dire, di sir. na mahimo, di na mahimo. Please, wala ka lang. Dapat na dyan bayad kung wari ka direk. Ano man ka, sir? Oro ka direk bayabasan. Ang natagay ko siya, nagkulbaan. Nagaba ang pantiha in taon mo day. Oy, Kulbaan man ko, sir. kagwapa in taon nimo. Nga ka ng panty nga pating dako ah. Sir, hindi ko nang, ano, lagi naman mo sab, sir. Di mo usa bitaw, kausa na lang. Dili na Unsa lagi. naman taon mo eh? Di na, di na. Ako rin ako bayabasan rin gituyo kay tanom kay imported ni. Export ni pa kanang outside the country. Robot ka to. Ano bayabas sir kanang masaag ra man sir ba niya? Na, na, na. Daan. Oh, na na dan dan res babaw. Sakas Oh, bayabasan. manangita man mi bakit di man makita diri sa Ah, ubos sir. linti man siguro ka. Lakaw na kong sir. Eh. Sir, eh, dili na lang sir. Di na silbi. Bisig na. Uh-oh. Lakaw ron kay igo ka na kong pusil. Oh, Eh, sir, sir, kanang bayad ani kung sugot lang ka. Takla ko. Takla ko anang takong ni Carla ba. Taklaan raman. Sugot ra ka. Di raman ika na. Pasugod ka ng taklaan raman na ako na. Sige sir, kanang ayaw lang ka sila sir ha. Oh shit! Sige sir. Talikod na lang. Tawa may tao. Likod. Sige sir. Ano sir? Pagkabaho pre gaba. Ang gwapa ang babae pati buhong panty. Ayaw di ma. Wa kayo ka suga boto mo dai. Sa man ka Berto oy. Ikaw ba? Paalik-alik ka ba? Ikaw isog na nanghiman. Ikaw man naglaon og dagan. Bakit jud kang Jisa ani? Ko. Ato na paboton dili. Grabe na tagla jud kang Jisa na. Tingnan ka Berto oy. Tingnan man kayo kay kay musagan. Sa jud na. Sa jud ay asa tong bayabas bi. Asa sa Nawa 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 na nawa. Nawa. Ihatag na lang mo.